Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Dios nga og taog matuod, magbubuhat ko amahan manunubos ko, magahinusol ako kay makasala ako kanimo, dili lamang kay takos ako sa kasakit sa impyerno, kun dili kay takos ka man mahigugmaong labi nga sa nga tanan. Karon mahadangop ako sa imong kaluoy, maingon ni adtong mga anak nga mausikon ihalad ko kanimo ang akong kasing-kasing, nga masulobon magahinusol ako gikan sa kasing-kasing magalam ako nga imong pasayloon ang mga sala kong tanan. Magalam ako nga dili nimo pag-ayran ang mga luha sa usa ka kasing-kasing nga sa pag minusulon mapaabsanon og nga tugutan ako nimo sa pagtabang sa grasya tungod sa pag-ampo sa imong santos uyamot nga inahan o Ginoo namo nga si Maria sa Candelaria, kay aron gawas na kami sa sala sa gihapon sa paghahimut-an mo ang halad namon ining nobena hinaot paunta. Oray na mapuanguron nga Berhen magiluy-an o inahan na malumo, matamis nga Maria sa Candelaria, ikaw man ang paghatag mo sa kalibutan. Sa mga timaan sa imong gugma, makatungha dito sa Tenerife. Maingon ka sa adlaw sa masiga sa pag-iwag mo sa kasiga sa kandila. Sa mga kangitngitan sa pagkadiwata, nakita mo man sa mga guwansi nga diwatahan ang labing maanindot nga adlaw, nga sa gikaptan mo sa imong kamot, nga mahal, ako mag-ingon-ingon sa guwansi, diwatahan, tungod sa akong pagkamasasala, busa, madangop ako sa imong mga kaluoy. Bisan dili ako takos sa pagkahinganlan ug anak mo. Magalaman ako nga isipon mo ako ug anak. Dawaton mo, Berhen, ang mahal kong akong kasing-kasing. Maingon sa madawat sa kasing-kasing sa mga guwansi. Diwatahan ug punggan mo sa kaligutgot sa Dios. Iwagan mo ang akong kalag nga ana sa kangitngitan sa sala, sa kasiga sa grasya ug usa ka matuod. Tuguti ako ug hangyoon akon kanimo niining nobena, ug kay ikaw man ang maayong inahan ko, dayan-dayan mo ang akong kasing-kasing sa mga galamhan sa imong kalag, kay aron takos ako makadungog sa imong tingog sa matab-is sa imong anak nga Diosnon. Sa pagbindisyon nga palaran o manika mo nga pinili samahan kay aron dawaton ninyo ang gingharian nga tagana kaninyo kutob sa sinugdan sa kalibutan, takos ako unta mahiagom og tuman-aw sa kaanyag sa imong nawong og sa katam-isan sa imong kasing-kasing didto ni adtong gingharian sa mga kalipayan sa pagdaig kanimo sa masubsob dinhi niining walog sa mga luha sa mga pulong sa mga ngiles. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igaampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Pag-ampo sa ikawalo ka adlaw. O makagagawad nga manlalaban sa mga Kristiyanos, ikaw man ang nagbuhat sa usa ka buhat nga katingalahan gayud sa paghatag mo ni adto sa mga kandila sa kadaghan nga talo, hingkit-an sa mga diwatahan dito sa baybayon, kay aron sa pistahan ka Manila, naunang piyesta sa kandila o gisimba ka Manila sa tuman nga pagsimba o inahan nga mapuanguron, idangat mo ako sa grasya sa pahumukon mo ang akong kasing-kasing maingon sa talo, kay aron dili na unta magay sa pagtalinghog sa tingog sa mga matamis sa imong anak nga santos uyamot,
initon mo ug tunawon mo ang akong kasing-kasing sa kalay sa gugma sa Dios nun nga higugma mo sa imong anak nga si Jesus. Ingon sa kadako sa akong makaluluoy nga iniining gugma nga ihatag mo kanako nga dili man na ako maingon sa uban mga buhat ko nga maayo, apan dawaton mo maingon sa akong kaugalingon kay ihalad ko kanimo sa gikan sa kasing-kasing sa pagpangadji. Maghimaya karay na inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw galauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, mga gininglan ang anak ni Eva, nagapungupaw kami, ug nagagulo, ug nagahila kami, niining mga walog nga luhaan, nan among mga lampo, ilingi mo kanamo ang imong mga matag maluluyon, ug matamis kanimo niini, pakita kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal na bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis na Birhen Maria. Igampo mo kami santos inahan sa Dios, aron kaming takos sa mga gisaad Hesu Kristo. Ika ang Birhen nga Diyos nun, ug kalipay nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Dito sa pulo sa Kanarya sa imong mga kaluoy, daghan gayud na buhat sa katingalaan nga tuod, sa wala pa dito'y pagtuo, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Sa mga guwanching palaran ang larawan mo nakita, o gisusi nila dahin kung sa Dios ka ba nga gikan, apan nalugda man sila, kay buot ka tahuron tuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Kay nakita man nila ang imong buhat nga Diyos nun, ang hari nangadto sa mga bantog nilang harianon, naghalad kanimo usa ka altar nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Maria, lunlon kaluoy sa taong ka manlalaban, ikaw ang inahanong maanyag, ug sa dagat nga dalangpanan, ug sa yuta ka mag-una nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Kinsa ba kaha kanimo minatuod nga muyo nadugay sa pagdangat sa iyang tinuyo, judit ka nga manluwas o dalangpan nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Kabugason kagayud sa yuta sa pag-iwagon, sa adlaw sa katarungan, ang taong kalibutanon ikaw ang iyang kahayag o kasiga nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Hagdan ka man ni Jacob ug sa mga anak ni Adan, nga nakadaog sa yawa sa langit ng kalanon, ang imong tiyan nga putli sa Dios higdaanan nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Sa nagadaghang nakita sa Teneripeng baybayon, ang mga suga nga masiga, ang ilang pagatan-awon gikan sa man kanimo kadto, kay suga ka man nga tuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Sa mga oras nga tanan sa dako kalipay namo, kay si Maria nga putli mao manalaban namo, kami man gidad-an niya sa ebanghelyo sa pagtuo, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Kami man Maria ihatod sa himaya nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. O bula ni inahan na putli nga Birhen sa Candelaria, halang doon nga reyna sa kalibutan, hinaot unta nga tabangan mo sa imong panabang, nga makagahom nga manimba kanimo sa Piestas Candelaria. Reyna Maria sa Candelaria, iampo mo kami, kay aron takos kami sa mga gisaad ni Jesucristo. O Diyos o Ginoo, nagahangyo kami kanimo, tugatan mo sa among kalag sa imong grasya, kay aron kami makaila sa imong anak nga gipanamkon sa tiyan nga putli ni Maria tungod sa mga pahanungdan sa iyang kasakit ug pagkamatay. Ihatod mo kami unta dito sa himaya sa langit tungod kang Jesucristo nga Ginoo namo. Amen. Ama namo manaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong
pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo, bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bula usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi.